Taglakbay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, upangong may kasanag, sugatun ta ang paglaong. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga epekto sa constipation. Ang banagsang nga constipation dili sama ka delikado sa padayon ng constipation. Adunay pipila ka mga epekto nga mahimong mahitabo kung ang problema dili dayon masulbad. Kung ang constipation magpadayon kini, mahimong hinungdan sa anal fissure o anal fissure, rectal prolapse, paghubag sa mga ugat sa anus, fecal impaction o pagpagahi sa stool, paghugot sa tinai o pagkunhod, cancer sa colon. Angay usab masayran ang mga pagkaon nga makapaingon sa constipation. Ang hinog nga saging makatabang sa pagpugong sa constipation. Samtang ang dili hinog nga saging adunay kaatbang nga epekto sa ato pa usa kini sa mga prutas nga hinungdan sa constipation. Kaya ang unripe nga saging mas resistant sa starch nga mao kini ang adunay usa ka compound nga halos mutumaw sa atoang lawas. Ang alcohol kay kasagarang hinungdan sa constipation. Ang pag-inom og sobrang alcohol nagdugang sa ganahanon sa fluid nga nawala pinaagi sa ihi. Kini mao hinungdan sa dehydration. Kung dili ka mo inom og igong gidaghanon sa tubig, mutaas ang risgo sa constipation tungod kay mawala ang sobra nga tubig pinaagi sa ihi. Oga ang usa sa mga pagkaon nga dunay constipating gituuhan nga gluten. Ang mga pagkaon nga nagkuha is resulta sa pagproseso sa mga lugas sama sa puti nga tinapay, puti nga bugas ug puti nga pasta, dili kaayo sustansya. Nitugod kay ang bran o kagaw nga bahin sa lugas gikuha sa panahon sa pagproseso. Oga lakip na ang gatas mao laing komon nga hinungdan sa constipation sa pipila ka mga tao. Ang mga masusuo ug bata ilabi ng mamiligro lagmi tungod sa pagkasensitibo sa mga protina nga makita sa gatas sa baka. Ug ang pula nga karne mahimong hinungdan usab sa constipation tungod sa daghang mga hinungdan alang sa usa kini adunay gamay nga fiber nga nagdugag kadaghan sa mga bangkito ug nagtabang kanila sa paglihok. Ikaduha, ang pula nga karne dili direkta nga nagpameno sa kinatibugang inadlaw nga paggamit sa fiber sa usa ka tawo pinaagi sa pag-ilis sa mga kapilian nga dunay taas nga fiber. Mga pagkaong penerito o ibutang ta ang fried o fast food sa lista sa mga pagkaon nga maka-constipation. Kinitungod kay kini nga mga pagkaon taas sa tambok ug ubos sa fiber. Mga pagkaon nga adunay mga preserbatibo, kinita sa sodium o sugar content, gidugang nga lami o kolor apan aron matunaw kini tanan nga komplikado nga artificial nga mga additives ang digestive system kinahanglan usab nga magtrabaho pag-ayo kini nakapahuyang sa digestive system. Ang enerhiya nga mga ilimnon, itom nga kape, cream nga kape, caffeinated nga kape, tsaa, init nga tsokolate, soda guban pa ang usa-usab sa hinungdan nga maka-constipate. Apan dili angay mabalaka tungod kay adunay mga natural nga alternatibo nga makahatag benepisyo alang niini. Kini ang atong pag-asayron sa tuwang pagbalik. Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the Wellness Coffee Blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Kabuhay pa rin kamong nagpaminaw sa atong programa. Dalit kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ang tigkama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Kini paghihapon si Atiging inyong makauban para sa health tips for the day.
Ang constipation nga saga na sinatian sa kadaghanan mao ang usa ka kondisyon nga dunay kalabutan sa paglisod o panagsara nga makabawas. Diin ang hugaw, gahi ug lisod ipagawas kini posibleng tungod sa kakulangon sa fiber diha sa diet, kakulangon sa tubig, kulang sa ehersisyo o uban pang mga factors. Kung constipated ka, samtang nagkarugay ang hugaw sa colon, mas mahimong gassier ka, mabati nga bloated ka o butod ang tiyan. Ug unsa ang mga pamaagi aron maalubyohan ang constipation o butod na tiyan sa natural nga pamaagi. Hasta na ang pagtambal niini aron nga mahupay ang problema sa pagtunaw. Bisan og dili makamatay ang constipation o paglisod sa pagpagawa sa imong hugaw, mamahimong makahasol kini sa imuha, ilabi na sa imuhang inadlaw-adlaw nga pagabuluhaton. Ug dili nato angay problemahon pa tungod kay dunay mga halamang gamot nga og mga prutas nga makita ra nato sa ato ang palibot nga maoy makatabang kanato. So ang mga pagkaon nga maayo alang niini, ang labing epektibo nga mga paagi sa pagbuntog niini nga problema mao ang pag-ehersisyo, pag-inom og daghang tubig, pagkaon sa himsog ug puno sa fiber nga mga pagkaon. Ang mga pagkaon nga makapahupay sa constipation mahimong dali nga solusyon niini nga problema. Ang mga mansanas usa ka maayong tinubdan sa fiber. Ang fiber nagtabang sa pagporma sa hugaw pinaagi sa pag-agi sa mga tinai ug nagpasiugda sa regular nga paglihok sa tinai. Ang mga mansanas usab adunay espesyal nga matang sa matunaw nga fiber nga gitawag og pectin nga adunay laxative effect. Ang pectin makapauswag sa paghilis o makapahupay sa constipation. Ang plum gigamit ingon sa usa ka natural nga laxative. Ang mga plum adunay fiber. May usab nga gigikanan sa sorbitol. Ang sorbitol usa ka klase sa asukal nga alkohol nga dili matunaw sa lawas. Makapahupay kini sa constipation pinagi sa pagkuha sa tubig ngadto sa tinai ug pagpaaktibo sa mga tinai. Ang mga peras o pears makatabang sa paghupay sa constipation sa lain-lain nga pamaagi. Una, kini dato sa fiber. Ang mga peras usab taas sa sugar alcohol sorbitol nga naglihok isip usa ka osmotic agent sa pagkalusog tubig ngadto sa mga tinai ug pagduso sa paglihok sa tinai. Ang beans, ang matang sa beans nga dunay lain-laing mga mata adunay taas nga kantidad sa fiber. Sa ingon niini makatabang sa pagpauswag sa paglihok sa tinai. Niining paagiha epektibo kini sa paghupay sa constipation. Ang repolyo usa ka maayong tinubdan usab sa fiber o makadugang sa kinabag-an sa hugaw. Niining paagiha maayo kini alang sa constipation. Gisiguro usab sa repolyo ang hapsay nga agianan sa hugaw. Epektibo usab ang daghang sulod sa fiber niini. Ang ubas dato sa fiber o makatabang sa paghupay sa constipation. Ang grapefruits o dunay laxative properties nga makatabang sa paghupay sa constipation. Aduna kini fiber apan hinumdumi nga ang grapefruit juice mahimo usab nga makabalda sa pipila ka mga tambal. Busa kung nagtumar ka og bisan unsang tambal, pag-inom og grapefruit uban ang pag-amping. Ang kahel o ang juicy fruit naghatag og fiber dugang pa ang mga kahel o mga prutas sa citrus sa kinatibukan adunay usa ka flavonol nga gitawag og naringenin nga mahimog mulihok ingon sa usa ka laxative. Usa ka tasa sa spinach naghatag usab og 4 ka gramos ka fiber, naglangkob usab kini og magnesium, usa ka mineral nga makatabang sa pagkunhod sa colon o pagdani sa tubig aron malimpyuhan ang mga butang niini. Ang popcorn sa ka high fiber low calorie snack makatabang sa pagdugang sa ginaganon sa bangkito. Gitugutan usab niini nga mahurot ang colon. Kaon og usa ka panaksan nga unsalted popcorn kada adlaw para sa constipation. Og syempre pa dili angay natong kalimtan ang pagtumar adlaw-adlaw og EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule tungod kay kini makatabang usab sa imuhang regular nga pagbawas adlaw-adlaw og kini makatabang sa imuhang digestive system lakip na sa imong immune system aron nga magpabiling himsog adlaw-adlaw. Kaya mag EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ka. Og kanang naglangkob sa ato ang programa karong adlaw og hinaot
Nga aduna na usab kamoy mga napupo nga mga impupasyon kabahin sa constipation ug ang mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Capsule. Kung doon na mo'y mga pangutana, bahin sa tuang mga produkto, mamay mong tawagan ang hotline 0927-405-3550. Inyong kauban sa gihapon, Ate Ging, hangtod sa sunod higayon, daghang salamat ug makabuhay nga adlaw, padayon sa pagpakahimsog ug ampingi ang inyuhang panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL, lamang ka. Magmakabuhay. Radyo natin. Tumigil